Hello! Maayong adlaw sa tanan. Ako ikapaambit ninyo mga igsoon kabahin. Dalan sa Roma sa kaluwasan. Unsa ang dalan sa Roma sa kaluwasan? Usa kini ka pamaagi sa pagpasabot mahitungod sa maayong balita sa maong kaluwasan. Nga makita dinhi sa libro sa Roma nga sinulat ni Apostol Pablo. Haron masabtan ninyo mga igsoon kung unsa ang kaluwasan. Doon natay upat ka mga pangutana. Una, ngano ang kinahanglan gid ta og kaluwasan? Ikaduha, giunsa paghatag ang kaluwasan sa Dios? Katulo, unsaon nato pagdawat ang kaluwasan? Ikaupat, unsay mga bunga o resulta sa maong kaluwasan? Unang pangutana mga igsoon, ngano nga kinahanglan kita og kaluwasan? Na makita nato diha sa Roma 3:23, kay ang tanan nakasala og nakabsan sa himaya sa Dios. Okay, ang tanan nga mga tawo mga igsoon nakasala gyud, babae man o lalaki, tigulang man o bata, nakasala gyud atubangan diha sa Ginoo. Sa sinugdanan, sa kabuhatan sa kalibutan, gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. Si Adan ug si Eva sila ang unang tawo nga gibuhat sa Dios. Pero sila ang unang nakasala tungod sa ilahang kalapasan. Kay nga naman mga igsoon tungod sa gisupak nila ang balaod sa Dios. Mauna ngano ang sala sa kalibutan nitungha tungod kanila ug nakabsan sa himaya sa Dios. Nagpasabot kini mga igsoon nga tali sa tawhanong kinaiya o pagkabalaan sa Ginoo nga nahimulag ang atoang relasyon diha sa Dios. Aritas ikaduhang pangutana mga igsoon, giun sa paghatag sa Dios ang maong kaluwasan. Kay makita nato diri sa Roma 6:23, kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhi nga walay katapusan. Diha lamang kang Kristo Hesus nga atong Dios. So ang silot sa sala mga igsoon kamatayon. Kinahanglan gud di ay adunay kasulbaran ang maong dakong problema sa kalibutan nga mao ang sala. Unsay silot ana mga igsoon? Kamatayon. Apan tungod sa gasa nga gihatag sa Ginoo mao ang kinabuhi nga walay katapusan nga makaplagan kang Kristo Hesus nga atong Dios. Nagpasabot na mga igsoon nga walay lain nga makasulbad ana nga problema sa kalibutan kundi si Kristo lang. Ang pagtubo sa sala nga mao ang kamatayon, isakripisyo sa Dios, no? Nga diha makita sa John 3:16 or Juan 3:16. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, gipadala niya ang iyahang bugtong anak nga si Hesus. Aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag o baka baton hinuon o kinabuhi nga walay katapusan. Mao na ang gasa sa Ginoo nga iyahang gihatag nga ang kinabuhing walay katapusan. So pinaagi sa pagsakripisyo padala sa Dios ang iyahang anak nga si Hesus aron sa pagtubos sa mga sala na ang paghigugma sa Ginoo kanimo ug kanako. Aritas ikatulo ka pangutana, unsaon nato pagdawat ang maong kaluwasan? Makita nato diha sa Roma 5:8, apan gipakita sa Dios kanato ang kadako sa iyahang paghigugma kanato kaysa makasasala pa kita, si Hesus nagpakamatay alang kanato. Mao ni ang paagi sa Dios nga iyang gibuhat gyud ang pagsakripisyo tungod sa iyang paghigugma. Iyang gihalad ang iyahang kaugalingon, kamatay siya alang kanato tungod sa iyang paghigugma aron sa pagtubos sa atong mga sala. Ingon anak ka dako sa gugma sa Dios nga iyang gipakita. So wala gila ay makabuhat anak tungod sa iyang pagkamahigugmaon alang kanato, iyang gitubos, no? Iyang gihalad ang iyang kaugalingon dito sa krus sa Kalbaryo, nagpakamatay siya alang kanato, no? Tungod sa atong sala. Kung sa may buhato nato mga igsoon, harong madawat nato ang maong kaluwasan nga gihatag sa Ginoo kanato. Okay, makita diha sa Roma 10:9, maluwas ka kung ipahayag mo nga si Hesus mao ang Ginoo. Ug sa kinasing-kasing, mutuo ka nga gibanhaw siya sa Dios. Okay, mao na ang buhato nato mga igsoon, mutuo lamang kang Hesus. Nga mosalig lamang ta diha kaniya pagpangayo og pasaylo ug dawato nato nga si Hesus mao personal nga manuluwas sa ato ang kinabuhi. Tuo lamang ta diha kang Kristo nga siya nagpakamatay alang kanimo ug kanako kanatong tanan makabaton ta og kaluwasan basta atong isurrender ang tanan diha sa Ginoo nga ato ang nabuhat nga mga sala, atong buhaton ang kabubuton sa Dios. He died for us. Pakamatay siya alang sa atong mga sala. Ingon anak ka mahigugmaon gyud ang Ginoo. Diritas upat ka mga pangutana, sa last nga pangutana mga igsoon, unsay mga resulta or bunga sa maong kaluwasan nga imong nadawat? Okay, makita nato diha sa Roma 5:1.
kay gihimo man kitang matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo, may panagdait na kita uban sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. So naa natay maayong relasyon tali diha sa Ginoo mga igsoon. So aduna natay kalinaw, aduna natay gugma, kalipay diha sa Ginoo. Tungod sa grasya sa Dios, tungod sa kinabuhi nga walay katapusan, nga gigasa sa Ginoo alang kanimo ug kanako, asa mutuo lang ta pinagis imong pagtuo ug adunay buhat nga imong pagabuhaton. Ang maong pagtuo nga imong nabatunan nga mosalig ta diha kang Kristo ug atong isurrender, magbuhat ta og matarong atubangan sa Ginoo ug diha ang bunga makita nimo mga igsoon nga nakabaton ka og kaluwasan, magbuhat ka og maayo, ikapahimuot sa Ginoo, ikapahimaya sa Dios. Wala may perfect nato sa kalibutan. Ang Dios ra gyud maoy perpekto. Wala gyud tawo nga perpekto dinhi sa kalibutan. So tungod ni ana mga igsoon, diha makita nato sa episode 8 kay naluwas kita pinaagi sa grasya sa Dios. Dili lamang tungod sa imuhang maayong binuhatan, kundi pinaagi sa grasya sa Ginoo ikaw naluwas. So yan ana ka nindot ang pasalig sa Ginoo, ang iyahang gugma, ang iyang grasya. Nakitang tanan giluwas pinaagi sa iyang grasya. Mga matuo lang yun ta diha kang Kristo, dawato nato nga siya ang maong ato ang personal nga manluluwa sa ato ang kinabuhi. So doon ako'y usa ka bersikulo diri mga igsoon nga nagpamatuod kini nga kini mga pulong nga maayong balita nga akong gi-share diha kaninyo, dili kini tumo-tumo lamang kundi dili nasulat gyud sa balaang kasulatan. So kinahanglan gyud basihan nato ang mga pulong aron kitang tanan dili mahimong ignorante diha sa espirituhan kundi dili makabaton ta og kaalam. Unang Korinto 15:1-4, mga igsoon, pahinumduman ko kamo sa maayong balita nga giwali ko kaninyo, gidawat ninyo kini o gibarugan ninyo ang inyong pagtuo. Mao kini ang maayong balita, ang mensahe nga akong giwali kaninyo, maluwas kamo pinaagi sa maayong balita. Kung magpabilin kamo niini nga malig-on, gawas kung taphaw lamang ang inyong pagtuo. Gitudlo ko kini kaninyo ang akong nadawat nga mahinungdanon kaayo. Kini mao nga si Kristo namatay alang sa atong mga sala, sumala sa nahisulat sa kasulatan, gilubong siya sa ikatulo ka adlaw o gibanhaw, sumala sa nahisulat sa kasulatan. So ingon ana mga igsoon ang pulong sa Ginoo. So kini mga pulong nga nahisulat gyud dinhi sa balaang kasulatan. Ang maayong balita mao ang kaluwasan mga igsoon nga ipaambit sa mga katawhan. Nahanglan nga sabto nato unsa gyud ang maong kaluwasan. Jesus dito sa krus sa Kalbaryo namatay og nabanhaw. Iyon ana ang pulong sa Ginoo nga kinahanglan gyud natong tuuhan kay panalanginan sa Dios ang motuo sa iyahang pulong. Gipili ta sa Dios, gitubos ta sa Dios aron sa paghigugma kanato. So atong ibalik sa Ginoo ang paghigugma kaniya. Alagara nato ang Dios, higugmao nato ang Ginoo sa tibuok natong hunahuna, kasing-kasing ug atong kalawon. Ang kaluwasan na batunan nato sa ato ang kinabuhi, aduna natay kasiguruhan. So malipayon ta mga lagad sa Ginoo, musalig ta ug mubuhat ta sa kabubuton sa Dios. So ana ang maong kaluwasan nga atong nabatunan mga igsoon. Hinaot ko nga nasabtan ninyo maong pagpasabot bahitungod sa kaluwasan nga karon nasayra na nato nga giluwas ta pinaagi sa grasya sa Ginoo. So atong buhaton lamang mga igsoon, atong hinumduman nga motuo lang ta diha ni Kristo, musalig lang ta niya, atong buhaton ang kabubuton sa Ginoo, ato siyang alagaran, ato siyang simbahon. Salamat kaayo sa inyong pagpataling kung gipaambit kaninyo karon dalan sa Roma sa kaluwasan. Salamat kaayo sa paghatag og higayon, sa pagpaminaw or sa pagtan-aw ani nga video. Hinaot ko nga mapanalanginan kamong tanan diha sa Ginoo. God bless.